The views and opinions expressed by the hosts do not necessarily state or reflect those of the agency and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the hosts, the show, the management, and the agency. Lastly, no copyright infringement intended. All materials used and music background credit to the owner. For public service purposes only. Public Information Unit Studio Region 7, kini ang BFP TV. Mga mainong ganong isgutan, namuumol sa mas mabulukong kinabuhi sa tao. Welcome sa BFP TV Bombero 7. Maayong adlaw Sugbo, Visayas, Luzon ug Mindanao ug tibuok kalibutan. Maayong adlaw Region 7. Maayong adlaw partner. Maayong adlaw sab kanimo partner. Ug maayong adlaw sa atong mga viewers karong adlawa. Ania ang mga nahipos nga kalihukan ug kalambuan sa tibuok Central Visayas. Seminar workshop nagpalambo sa kahibalo sa BFP7 personnel sa planning og strategic performance management system. Bag-ong typical fire station sa Panglao giinagurahan isip pagpalambo sa fire safety og emergency response sa BFP. Groundbreaking ceremony gipahigayon alang sa typical fire station sa Talisay City. Emergency response gipalambo. Wasar training alang sa mga sakop sa local disasters and risk reduction management sa Santa Catalina gipahigayon alang sa pagpauswag sa ilang emergency response skills. Og BFP personnel ni paambit sa ilang kaalam isip facilitators alang sa enhancement training sa Philippine National Police personnel. BFP personnel sa Sikihor madasigong ipaambit sa ilang kaalam atol sa youth leadership training. Mga empleyado sa Mactan Shangri-La Resort gibansay atol sa fire drill. Provincial Bida Fun Run sa Sikihor gisalmutan sa mga kabumberuhan isip pagsuporta sa programa sa pagpuksa sa ilegal na droga. Samtang sa laing bahin, BFP personnel sa Cebu City Fire Station mipaubos sa wildlife management training alang sa pagpalig-on sa kapasidad sa pagsalbar o pagluwas sa mga ihas na mananap. BFP personnel sa Negros Oriental misuporta sa selebrasyon sa ika-123rd Civil Service Anniversary. Ug mga kabomberohan sa Sikihor, aktibo nga misalmot sa Peace Covenant signing og Unity Walk alang sa barangay og SK Election 2023. Mga personnel sa BFP Region 7 ni paubos sa seminar workshop sa planning og strategic performance management system. Ala sa mga detalye ania si FO3 Fernelen Neka Gabas. Fern? Misalmot ang kapin sa gatos ng mga sakop sa BFP Region 7 atol sa gipahigayon na duha ka adlaw na seminar workshop mahitungod sa Controls and Planning and Strategic Performance Management System diri sa Parklane Hotel, Cebu City. Gipasiugdahan ang maong kalihukan sa BFP National Headquarters, Planning and Programming Division and Budget Services Division. Ang mga topic na naisgutan atol sa duha ka adlaw nga kalihukan naglakip sa Program Expenditure Classification, Strategic Performance Management System, Performance Management Calibration and Coaching, Formulation of Operations Plan and Budget og Project Procurement Management. Aduna usab gihimo na workshop sa paghimo og Project Procurement Management Plan per provincial offices og city or municipal fire stations. Ikritik ang ilang mga output sa mga facilitators sa national headquarters, kundi mas napalambo ang ilang kahibalo sa pagbuhat o plano o budget sa mga programa, proyekto o aktibidades sa ilang mga estasyon o opisina.
Ang pag-apil sa BFP 7 ni ining seminar workshop nagpakita sa ilang pasalig sa pagpalambo sa ilang kahibalo ug padayon nga pagpauswag sa ilang serbisyo sa komunidad. Alang sa BFP TV, kini si FO3 Fernley Necasigabas, madasigon sa kaluwasan sa publiko. Salamat, Fern. Samtang sa probinsya sa Bohol, bagong typical fire station sa Panglao, formal nga ginagurahan. Atong sayra ng report, gikan ni FO1 Hazel May Astral. Unang city-type typical fire station sa Central Visayas nga nahimutang sa lungsod sa Panglao, probinsya sa Bohol, formal nga giablihan o gisubhan ni atong Setyembre 25 adlong Lunes 2023. Gipanguluhan ni Regional Director Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, inubanan ni Bohol Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Raul G. Bustalino ang ceremonial turnover sa 25 million nga duha ka andanang bag-ong Panglao Fire Station. Ang maong seremonyas gitambungan sa mga opisyalis sa lungsod nga gipanguluhan ni Mayor Edgardo F. Arcay ug Vice Mayor Noel L. Hormachuelos, Gobernador Erico Aristotle Aumentado nga girepresentahan sa iyang Executive Assistant nga si First District Coordinator Nelson Pon, mga kawani sa Panglao Fire Station nga gipanguluhan ni Senior Inspector Eranio A. Fernandez ug uban pang mga leader sa lokal nga kagamhanan sa Panglao. Kini nga higayon nagpamatuod sa usa ka handom sa modernong serbisyo ug kahigayon alang sa mga bombero sa pagpasaka sa kalidad sa serbisyo ug pagpalambo sa pagtubag sa katalagman ug emerhensiya para makahatag ug kinatibuk ang kaayuhan ug mas maayong pag-alagad sa atong komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Hazel May Austral. Daghang salamat, Hazel. Sa laing bahin sa probinsya sa Cebu, adunay groundbreaking ceremony na gipahigayon alang sa typical fire station sa Talisay City. Anias FO1, Analo Tagadiad, alang sa report. Analo. Usa ka mahinungdanong kalihukan ang gipasigarbuhan dinhi sa Talisay City atol sa groundbreaking ceremony sa bagong ipatukod nga Talisay City Fire Station. Ang maong kalihukan gipasigdahan sa presensya sa mga tinahod nga mga bisita. Lakip ng City Government of Talisay nga girepresentaran sa ilang City Mayor, Honorable Gerald Anthony Gulyas, Fire Chief Superintendent Roberto M. Henave, Regional Director sa BFP Region 7, Fire Senior Superintendent Fritz C. G. Manatad, Assistant Regional Director for Operations, Fire Chief Inspector Cecil P. Alicaya, Deputy Cebu Provincial Fire Marshal, o si Fire Chief Inspector Alvin A. Torion, Talisay City Fire Marshal. Ang tanang nanambong miambit ug kalipay samtang ilang nasaksihan ang unang pagpala sa yuta ngadto sa lugar nga pagatukuran sa bagong fire station nga nagtimaan sa pagsugod nining importante nga proyekto. Ang bagong fire station usa ka testamento sa pagsalig sa dakbayan sa pagsiguro sa kaluwasan ug kaayuhan sa mga residente niini. Magsilbi usab kini nga lifeline sa panahon sa mga emergencies nga maghatag sa paspas ug hapsay nga pagserbisyo sa pagrespondi sa sunog ug pagluwas sa mga lain-laing emergencies. Tawgo na unya sa kawani sa Bureau of Fire Protection kining maong istasyon nga ilang pinuy-anan nga mas mopalig-on pa sa ilang abilidad sa pagserbisyo ug pagpanalipod sa katawhan sa dakbayan sa Talisay. Ang groundbreaking ceremony karong adlawa dili lang simbolikong lihok kundi usa ka saad sa mas maayong kaluwasan ug seguridad alang sa komunidad. Ang Talisay City Fire Station usa ka milestone nga nagpasabot sa pag-uswag ug pagpangandam sa wala damhang mga hagit. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Ana Lu Cristio Tagadiad. Salamat, Ana Lu. Mga sakop sa LDRRMO sa Santa Catalina may paubos sa water search and rescue training nga gipangunahan sa BFP Negros Oriental. Atong sayra na report gikan ni FO2 Jason Roy Pael. Jason. Upat ka specially trained nga mga personnel ang gipadala sa Provincial Fire Marshal sa Negros Oriental alang sa pagpahigayon sa lima ka adlaw nga water search and rescue training sa mga sakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Municipalidad sa Santa Catalina. Tumong
sa maong aktibidad nga mapaligon ug masangkapan ang mga lokal nga responder sa kahanas sa pagtubag sa mga insidente nga may kalabutan sa tubig. Gisugdan ang programa pinaagi sa pag-assess sa kahanas sa paglangoy sa mga partisipante. Gipakita sa mga partisipante ang ilang kapasidad sa paglangoy sa lagyong mga distansya, pagtunob sa tubig sulod sa taas ng mga panahon ug paggamit sa nagkalain-laing mga strokes. Dugang pa, ang mga partisipante gitudluan sa mga kahanas sa pagluwas sa kinabuhi. Naglakip kini sa mga teknik sama sa paggamit sa pagkabot ng mga poste, paglabay sa mga butang nga mulutaw ug pagdeploy og mga linya aron maabot ang biktima nga dili kinahanglan nga mulusob sa tubig. Kini nga mga kahanas gikinahanglan alang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga rescuers ug mga biktima. Nakat-on usab ang mga partisipante sa hustong paggamit sa mga life jacket, paglabay sa mga PC, personal nga flotation device ug rescue tubes. Naka-focus usab ang maong training sa paspas ug sakto nga pag-assess sa mga biktima. Nagkalain-lain nga mga teknik sa pagluwas ang gipaila nga haum sa lain-laing mga senaryo. Adunay gihimo na simulation exercise kung diin gipakita sa mga partisipante ang ilang nakatunan sa maong training, ang epektibo nga komunikasyon ug hapsay nga koordinasyon sa mga miyembro sa grupo, gihatagan ug gibugaton pinaagi sa mga gisimulate nga mga senaryo sa pagluwas. Malampusong gitapos ang pagbansay-bansay pinaagi sa paghatag og mga sertipiko alang sa bagong nabansay nga mga personahe nga malampusong nakakumpleto sa ebaluasyon. Alang sa PFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko, kini si FO2 Jason Roy Paet. Daghang salamat, Jason. Enhancement training sa emergency preparedness o response sa mga PNP personnel gisalmutan sa mga kabumbiruhan. Anias FO2, Meryl Ann Flores sa report. Meryl. Maayong hapon, aniya kita karon diri sa Dumaguete City Police Station kung diin gipahigayon ang Red Teaming of Negros Oriental Police Provincial Office para sa disaster preparedness karong third quarter 2023. Kining ang kalihukan gipreparahan sa Negros Oriental PNP pinaagi sa 2-day enhancement training sa emergency preparedness and response kung adunay sunog ug linog na mahitabo kauban ang uban nga mga ahensya sama sa BFP, DOH ug CDRRMO. Misalmot ang training team sa BFP Dumaguete sa maong kalihukan ubos sa pagpangulo sa atong City Fire Marshal nga si Chief Inspector Marlon K. Chumling ug gidumala ni FO2 Roger Peñas, Chief Plans and Training sa Firefighting, FO3 Red Galacha sa EMS, ug FO2 Broderick Nike SRF sa Search and Rescue. Kauban sa team sila FO3 Mark Richard Liduna ug FO1 Juvan Carcedo. Kandak lang mi o refresher training sa mga together with our brothers in uniform, the Philippine National Police and Dumaguete City Police Station about first aid, and then sa ropemanship and also sa most especially sa fire fighting na. Ang mga partisipante gihatagan og senaryo gikan sa linog, sunog ug looting incident ug sila mo responde ug ipakita ang ilang kahanas ingon sa rescue, first aid, CPR, victim packaging, knot tying, rappelling ug firefighting. Aktibo nga gipanguluhan usab sa Dumaguete Acting Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel Ranuel G. Fungo ang maong simulasyon. So what we have done in this activity is nag-coordinate jud mi sa prior sa fire at saka sa Bureau of Fire at saka sa CDRMO. Actually, nag-conduct mi ng crash course sa Incident Command System led by our very supportive head ng CDRMO, si Sir Allen Cabaron. And sa fire, they have also provided crash course sa yung basic life support. Sa rappelling, knot tying. So, daghan nakatunan na ito ang mga personnel tungod aning activity and we're very thankful sa support ng itong mga partner agencies. Gipakita usab sa CDRRMO nga gisupervisahan ni Mr. Allen Cabaron, CDRRMO officer, ang ilang kahanas sa rescue ug gipahayag ni Mr. Cabaron ang iyang mga kritiko sumala sa nahitabo nga simulasyon. With that little time sa pag-practice, sa pag-rehearse, medyo makaingon kong mas
maayo ra pud yapon ang resulta. And of course, ay opener ni NATO or sa ilaha nga we need more time to practice, to capacitate and to learn more about technical and skills training, no? Ngana like the ropemanship, the rappelling, the standard first aid, the BLA CPR and all those other skills training that we require. And asas da nga tan-aw nato murag jutay ra kayo mga tawo nga nakahibaluan na. And we really need also the your expertise sa especially sa Bureau of Fire Protection considering nga naghan mo og mga trainers, certified trainers. Tungod kay sa training ako ginakanang gi-emphasize nga only those certified trainers ang pwedeng ka-train, no? Ang maong red teaming gipahigayon ubos sa pagdumala sa PNP Regional Community Affairs Division Region 7 nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Carlos M. La Cuesta, Deputy Chief sa RCA DD7 kauban si Police Captain Jasmine Sario, Chief FJGS aron ma-enhance ang kahana sa disaster response ang mga partisipante. This is the first time that we had this kind of activity in the Dumaguete City. And yet, with the performance of our police and the Bureau of Fire, as I rated them a while ago, from out of 10, I rated them 8.5. No? Considering that this is the first time, but there is still room for improvement. And we want the BFP also to be part of our team, especially on our preparation for any disasters at sa city of Dumaguete. And we appreciate really the help of the Bureau of Fire, considering that you are our brother in terms of serving the people of Dumaguete City and the whole Philippines. Nagmalampuson nga nahuman ang maong disaster preparedness drill tungod sa kolaborasyon sa nagkadaiyang mga ahensya ug ang tanan magkahiusa padulong sa lig-on nga komunidad nga andam mo atubang sa bisag unsa nga katalagman. Sir, last question, sir. Is Dumaguete City prepared, sir? Disaster prepared, sir? Yes. I would say that we are already prepared. Prepared sa well, kung kanunay itang mag-ingan, makaiko ko nga mas taas, mutaas atong preparasyon. With, sa pagkakaroon, makaiko ko prepared ta. Alang sa BFP-TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 2, Meryl Flores. Salamat, Meryl. Sa laing bahin, ang susamang aktibidad gipahigayong usab sa probinsya sa Bohol. Alang sa dugang detalye, aniya sa FO1, Hazel Nay Astral. Hazel. Special Rescue Force ug Tubigon Fire Station sa probinsya sa Bohol ni pahigayon og usa ka adlaw nga training seminar sa basic firefighting ug rescue operation nga gisalmutan sa mga PNP personnel gikan sa lain-laing munisipalidad sa Bohol miadtong Oktubre 4 adlaw Miyerkules 2023. Nagpaambit ang mga kabumberuhan nga gipanguluhan ni SFO1 Harold Neil R. Modesto inubanan sa mga miyembro sa Special Rescue Force sa ilang kaalam sa basic firefighting, rescue operation, knot tying, victim packaging o grappling sa mga kawani sa PNP kabahin sa ilang pagpangandam sa umaabot nga third quarter red teaming activity. Ang ilang pagbansay ug kahanas mahimong mahinungdanon sa ilang pagtunhay panahon sa krisis, pagtubag sa emerhensiya ug pagsiguro sa kaayuhan ug kaluwasan sa mga komunidad nga ilang giagaran. Alang sa BFP-TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Hazel May Austral. Daghang salamat, Hazel! Youth Leadership Training sa Sikihor gisuportahan sa mga kabumbiruhan sa maong probinsya. Atong sayran ang report, gikan ni FO1, Radil Sumalpong. Radil. Atul sa pagpahigayon sa usa ka adlaw na Youth Leadership Training sa lungsod sa San Juan, nga gitambungan sa dulan ka 50 ka mga batan-ong partisipante na himong usa sa mga facilitators ang mga kabumbiruhan sa San Juan Fire Station nga gipanguluhan ni Inspector Joel P. Abi kauban sa mga BFP personnel isip may pasilidad sa team building activity ang mga personnel sa Philippine Army ug Philippine National Police.
ang Sangguniang Kabataan Federation, a local youth development council sa San Juan, nga gipanguluhan sa ilang SK Federation President, Honorable Rodolfo M. Tumpong Jr., ang nagpahigayon sa maong training, diin ang tumuong niini aron mahatagan og giya ang mga kabataan, ma-develop ang ilang potensyal ug mahimong role model ug ma-impluwensya sa ubang mga kabataan. Andam sa kanunay mo alagad ang mga kabumbiruhan, dili lang sa pagsalbar sa inyong mga kabtangan ug kinabuhi, lakip na niini ang mahimong role model ug paghatag og giya sa mga kabataan. Alang sa BFP-TV, madasigun alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Radel S. Sumalpong. Daghang salamat, Radel. Mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District nagpahigayon og fire drill alang sa mga empleyado sa Mactan Shangri-La Resort. Aniya sa FO2 Maria Elizabeth Amores sa report. Elizabeth. Di muminos sa 500 nga mga empleyado sa Mactan Shangri-La Resort ang ming-appeal sa fire drill nga gihimo sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District, gipanguluhan ni District Fire Marshal Superintendent Tito P. Purgatorio ni adtong Setyembre 28, 2023. Ang maong fire drill usa sa kamahinungdanong inisyatiba sa Lapu-Lapu City Fire District aron maedukar ang mga empleyado sa Mactan Shangri-La Resort sa tukmang paagi sa paglikay ug pagpugong sa sunog. Atol sa aktibidad, gibahin ngadto sa mga grupo ang mga empleyado sa resort ug gipaubos sa hands-on training sa mga aksyon nga himuon panahon sa sunog. Gipakita sa mga bombero ang husto nga mga pamaagi sa pagdumala sa mga kritikal nga sitwasyon labi na sa pagpugong ug pagsumpo sa sunog. Ang Mactan Shangri-La Resort aktibong misuporta ni ining fire drill nga nagpakita sa ilang dedikasyon sa pagsiguro sa kaluwasan sa ilang mga bisita og empleyado. Nanghinaot ang kabomberuhan sa Lapu-Lapu City nga kining maong kalihukan makatampo sa pagpauswag sa kahibalo ug pagpangandam sa tanang establisimento sa dakbayan aron mahatagan og prioridad ang kaluwasan ug kaayuhan sa kagamhanan ug katawhan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa BFP-TV, kini si FO2 Maria Elizabeth Amores, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Og sa laing bahin, Provincial Bida Fun Run sa Sikihor gisalmutan sa mga kabumbiruhan. Alang sa mga detalye aniya sa FO1, Radel Sumalpong sa report. Radel. Dulan ka 400 ka mga partisipante, lakip na ang mga BFP personnel ang maabtikon nga miduyog sa gipahigayon nga Provincial Buhay Ingatan Drogay Ayawan o Bida Fun Run 2023 dinhi sa probinsya sa Sikihor nga nahimong magmalampuson pinaagi sa DILG o Provincial Government of Sikihor inubanan sa pagtinabangay sa personnel sa PDRRMO, Office of the Provincial Board Member, Government Forces o Youth Organizations. Gisugdan ang maong aktibidad pinaagi sa registration sa mga partisipante o gisunod niini ang Zumba. Ang maong 3 ka kilometros na fun run gitambungan usab sa mga YFP advocates, KKDOT, IDAS, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, Philippine Army, PDEA, PPO, DILG and PLG employees ug uban pang mga sikihudnons. Ug nahimong ikaduhang mananaog si FO1 Randley A. Santos sa females category diin nakadawat kini og medal, certificate ug cash prize. Misalmot usab ang mga kabumbiruhan nga gipanguluhan ni Senior Fire Officer 3 Zacarias M. Gapol Jr. sa awarding sa top 3 pre-performing anti-drug abuse council sa kada munisipalidad nga gipahigayon sa dugukanan sa Kapitulyo, Pulang Yuta, Sikihor, Sikihor. Pinaagi niini inyong makita ang suporta sa mga kawani sa Bureau of Fire Protection sa mga programa ug aktibidad sa DILG labi na sa pagbuksa sa ilegal na drogas. Alang sa BFP-TV, madasigun alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Radel S. Sumalpong. Salamat, Radel. Samtang wildlife management training, gipahigayon alang sa mga kabomberohan sa Cebu City Fire Station. Atong sayran ang report gikan ni FO1, Erie Francis Miaga. Erie.
Wildlife Management Training gipahigayon alang sa mga kabumbiruhan sa Dakbayan sa Sugbo. Mipahigayon og Wildlife Management Training ang Cebu City Fire Station ni adtong Oktubre 9, 2023 na gipanguluhan ni Fire Superintendent Reynaldo D. Inok kauban ang mga kawani sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR didto sa Parian Fire Substation nga gisalmutan sa atong mga kabumbiruhan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo aron sa pagpalikon sa atong kapasidad sa pagsalbar ug pagluwas sa mga ihas nga mananap. Gitudlo ug gipakita sa mga sakop sa DENR ang mga saktong pamaagi sa pagrescue niining mga ihas na mananap sama sa mga bitin o halas, langgam ug uban pa. Atol sa maong pagbansay, gihatagan ug higayon ang atong mga kabumbiruhan nga makasinati ug mapakita ang hustong pamaagi sa pagkupot ug pagdakop niining maong mga klase sa mananap. Pinaagi niini mapakusgan pa sa atong mga kabumbiruhan ang pagresponde sa mga nagkadaghang reklamo sa mga mulupyo sa Sugbo kabahin sa mga ihas na mananap nga posibleng maghatag og kahadlok ug kakuyaw sa ilahang pagpuyo. Alang sa BFP-TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Eri Francis Miaga. Og sa laing bahin sa probinsya sa Negros Oriental, madasigong misuporta sa selebrasyon sa ika-123rd Civil Service Anniversary ang mga BFP personnel. Ania sa report si FO2 Meryl Ann Flores. Meryl. Maayong hapon, ania katakaroon diri sa Pantawan 2 Rizal Boulevard diri sa siyudad sa Dumaguete kung diin gipahigayon ang culmination activity sa Civil Service Month celebration. Nagkadaiyang mga activities ang gisalmutan sa mga personnel sa BFP Dumaguete karong bulana sa pagsaulog sa 123rd Civil Service Anniversary. Sama niini ang feeding program sa Barangay Banilad, kauban ang Discipline Zone, Traffic Management Office, ug CLIDO, ug ang Coastal and Cleanup Drive sa Barangay Tinago. Aktibo nga ni salmot sa culmination activity ang mga kabumberohan para usab mo suporta sa gipili na male model nga si Fire Officer 2, Christian Kurt Casinto, nga nirampa sa iyang sanina na ginamagumikan sa mga recyclable materials. Nagkahiusa ang tanang kawani sa gobyerno sa siyudad sa Dumaguete alang ani nga selebrasyon ug nagmalampuson nga nahuman ang maong kalihukan. Thank you very much for all the support, for the participation. Tonight is a night of enjoyment. Tonight, lahat ng mga kaaway, magbati mo. Lahat ng may mga amigo, renew ties. Lahat ng mga gutom, kumain. So with that, thank you very much. Enjoy tonight! Alang sa BFP-TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si Fire Officer 2, Meryl Flores. Salamat, Meryl! Samtang sa laing bahin, aktibo nga misalmot ang BFP Sikihor sa gipahigayon nga Peace Covenant Signing ug Unity Walk alang sa Barangay ug SK Election 2023. Atong sayran ang report gikan ni FO1 Randley Santos. Randley. Sa pagpahigayon sa Synchronized Barangay and Sangguniang Kabataan Election, karong umalabot na Oktubre 30, 2023, ang atong mga kabumbiruhan diri sa probinsya sa Sikihor, nagipanguluhan ni Superintendent Marlito Obuyuro, ni padayag og dakong suporta alang sa pagpahigayon sa Peace Covenant Signing, Unity Walk og Interfaith Prayer og Rally. Ang ato usab na mga kapulisan, pinanguluhan ni Police Colonel Robert Dangliling Bawan ug sa koordinasyon sa COMELEC, inubanan sa nagkalain-laing hugpong sa law enforcement agencies, religious and private sectors, ni pahigayon ug nagkahiusa sa Peace Covenant Signing and Unity Walk sa tibuok probinsya, nagisanungan usab sa mga nikandidato pagkakapitan, konsehal sa barangay, ingon man sa mga SK chairpersons ug konsehal niini.
Gituki usab sa maong aktibidades ang mga angay o ginadili atol sa pagpangampanya. Tinguha ni ini na mapalambo og masiguro na luwas, hapsay og malinawon ang pagpahigayon sa malabot na eleksyon diri sa probinsya sa Sikihor. Alang sa BFP-TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Randley A. Santos. Daghang salamat, Randley, sa imong report. Og mao kato ang naglangkob sa atong makalihukan ug kalambuan sa tibuok rehiyon. Shout out di ayko sa mga live viewers nato karong partners. Salamat sa pagpadayon sa iyong suporta sa atong programa, especially sa akong mate nga nagtanaw karon, si Mate Japheth. Og sama sa niaging episode, aduna kitay pahalipay para sa mga viewers nga makatubag sa pangutana nga atong i-flash sa screen. Mamahimo ka mong makadaog og 500 GCash, partner. Wow, 500 na pud. Mga higala, usara atong maswerte nga mananaog alang sa 500 GCash. Mao nga tangin ninyo ang pangutana nga i-flash unya sa inyong screen. Basin ikaw na ang bulahan nga mananaog sa atong programa. Wow, another 500 na pud, partner? Yes. Okay, so ikaw ang maswerte nga mananaog kung una ka makatubag sa sakto nga pangutana o naka-share sa atong live karong adlawa. Yes, ayun na Jude, partner, no? Nga sa imurang paglantaw sa atong episode karon, pwede kang makadaog og 500 GCash sa atong patrivia. Yes, partner, maong ayaw i-miss ang atong patrivia question later aron makadaog ka og pa-premyo nga naka-flash karon sa screen ang nakadaog sa atong mga niaging patrivia sa episode. So, kaniadtong September 25, congratulations to Meds Alercio Susania. Okay. So, congratulations! Congratulations, ma'am! Again, don't miss our trivia question nga i-flash unya sa screen. And we would like to congratulate also FO1 Micaela M. Fiscalia from the PIU for being one of the grand finalists in 2023 PAGCOR Photography. A photography contest featuring hidden or untapped destinations of the Philippines. Wow! Among the 5,407 entries, her entry is the mobile category titled The Gentle Giants of the Big Blue. Earned her a spot in the top 20 finalists. Makita ninyo sa screen ang winning piece of photo ni FO1 Pescalia. The awarding ceremony was held last September 13, 2023 at the National Museum of National History in Manila. So congratulations sa akong classmate nga si Mikay, partner, yes, no? Nga si Meet Mikay or Meet Micaela FO1 Micaela Fiscalia. So sa bulan sa November, partner, sa panahon sa adlaw sa kalagalag usa sa tinuig na ginbuhaton ilabi na sa mga Kristiyano ang pagbisita sa mga nibiya nga hinigugma, partner. So dito sa sementeryo inubunan sa pagdagkot o kandila o pag-ampo kanila. O base sa datos o sa hinungdan sa sunog sa panahon nga kalagkalag, partner, ang biniyaan nga kandila maong giauhag ang publiko nga magbinantayon perme. O ganiya ang mga fire safety tips nga atong hinumduman sa panahon sa undas. So, partner, una, siguroa ang mga di kuryente o nga kahimanan o ang suga. Kaya atong i-switch off or atong itangtang sa saksakanan sa dili pa kita mubiya sa atong panimalay. Yes. Ikaduha, kanunayon nato ang pagpalimpyo sa atong palibot, paghipo sa mga butang na dali, makadakop o kalayo. O ikatulo, siguraduhang adunay tabon ang basurahan para dili malabayan sa upos nga sigarilyo. Inood ka na, partner. Ikaw pa, partner, di kaya nato ang pagbutang o gasigang kandila ibabaw o duol sa mga butang na dali ra masunog, sama sa papel, karton, kurtina, mga sinina, plastic, kahoy o uban pang mga butang nga dali masunog. Kalima, partner, ipalayo sa mga bata ang kandila. Yes. Kung ikaunong sa dili pa matulog o mubiya sa balay, siguraduha nga wala na kandila nga gasiga o kini nahipos na sa luwas nga butanganan para sunog atong malikayan. Wow, so simple ra kayo na nga pahimang, no, partner? Yes. Para ma-enjoy na to ang essence sa kalagkalag, kung ma-enjoy na to atong biko, partner. So, sa makausap pa, batasan na to ang mag-inampingon.
Samtang unya ubanimin ninyo sa atong pagsurisuroy sa usa ka destinasyon diri sa Central Visayas og ang mga hinungdanong impormasyon nga pagatukion sa Lex Bombero 7. Kung namoy clarification o question mahitungod sa topic unya ang i-discuss ni Attorney Bunyel, i-comment lang sa live chat diri sa YouTube. Kining tanan, atong atangan unya sa pagbalik sa BFP TV. Maayong adlaw pag-usab no mga listeners o viewers ning atong BFP TV Bombero 7. Og welcome pag-usab ning atong bag-ong segment ni aning program which is the Lex Bombero 7. Ni aning segment atong pagatukion ang nagklase-klaseng mga balaod, mga issues o concerns nga appeal sa aning atong panerbisyo sa Bureau of Fire Protection. And for this episode, no, atong pagatukion ang usa sa pinaka-importante and the newest revision ng atong IRR sa 2019 Implementing Rules and Regulations sa Fire Code, which is the protest. No? Unsa maning protest? No? The BFP is one of the law enforcement and regulatory agency in the country. No, unsa may atong i-enforce? As we all know, it's the Fire Code of the Philippines, Republic Act number 9514. No, very powerful ang kuan ang kining balaod, and we are empowered with this law, no, including its IRR. In fact, tagaan ta og mga administrative courses of actions under Rule 13 of the IRR, no? Ana pwede tang maka notice to comply, notice to correct violations with corresponding penalties up to the closure of establishment kung dili kini mosunod sa mga fire safety measures. Now, the question on the part sa mga kliyente, sa mga clients, sa mga business establishment, kung issuehan mi og notice to comply, notice to correct violation, or i-close ang among establishment ni BFP, what's our recourse? No? Pwede ba namo ma-challenge kining mga notices, kining mga orders ni BFP? No? The answer is yes. No, how? By filing a protest. Narimusod ang Rule 14 sa atong 2019 Implementing Rules and Regulations of RA number 9514. Now, pwede nimo tan-aw to, basahon nimo nga to, detalyado kayo tong nakabutang sa ano no, Rule 14 regarding protest. But for purpose of this episode, no, let me try to dissect and simplify, no, by answering the basic questions: what, where, who, when, how, no? First of all, atong i-discuss, what will you file, no, in case gusto nimo i-challenge ang notice or order ni BFP, no? The answer is a verified protest. No, next question, kinsa man ang mo file, who will file, no, as provided under the rules, nakaingon ngadtong the aggrieved party, so most likely ang owner sa establishment or iyang authorized representative, or kung kuan gani korporasyon magali ang tag iya ni, pwede ang korporasyon through kung kinsa ilang i-authorize sa board, no? So kini ang mga maka-file sa protest. Now, we already answered the what aspect, the how aspect. Now the next question, where, asa mato i-file ang protesta or protest? Now depende na kung ang notice or order gi-issue sa city fire marshal or municipal fire marshal, i-file nimo ang protest ngadto sa next higher authority, which is the provincial or district fire marshal concerned. Ingon ani man gud ang organizational structure sa BFP. At the lowest natang mga municipal or city fire marshal sa mga cities and municipalities,
usahay napuntay districts which has district fire marshal, no? So when you go higher above the municipal and city fire marshals, naatay mga provincial fire marshals in charge sa province. Now you go higher pa, naata ang regional director in charge with the entire region, like in BFP in Region 7. Now balik ta, kung ang issue is ang city or municipal fire marshal, muprotesta ka, mufile ka sa protest, ngadto sa provincial fire marshal. Na kung ang issue sa notice or order kay ang PFM or district fire marshal, mo go to higher, which is the office of the regional director. That's where you file your protest. Now, next question. When to file? Kanus ami dapat mo file ani protesta? No? Niingon ang rules, Rule 14, nga the protest should be filed within 5 days from the receipt of the notice or order. No? So kung nakadawat ka sa notice to comply from BFP or nakadawat kag notice to correct violation or closure order, you count 5 days from that, ngara nimo within that 5-day period, dapat naka-file na ka og protest. Now, next, how? The most important question ng how, unsa una ako pag-file kining nga protest. No? Niingon ang rules, ang IRR nato nga naa kay upat ka buhaton nimo ka steps, no. Number one, you prepare a verified protest, a valid protest. I mean, no. Unsa may mga requisites para makaingon ka nga valid ang imong protest, no? Number one, dapat ning contain aning mga allegations. Una, nakabutang ngadto ang ngalan og address ni protestant, no? Ikaduha, ibutang ngadto ang notice or order nga nadawat nimo. For example, nakadawat ka og notice to comply ba, notice to correct violation or ang closure order mismo or abatement order, pindi ana unsa imo nadawat, no? Ikatulo, ibutang ngadto ang name og office address sa fire marshal nganing issue aning notice or order. Ug ikaapat, other matters nga pertinent para makahelp sa higher authority sa pag resolve sa imong protest. So nga rin na mo so ning mga contentions nimo nga moingon ka nga sayup ang gi kuan ni BFP kay based on fire code ingon ani ra ang gisulti. Sa mga contentions na nimo, unsaon nimo pagribat sa notice ni BFP. Now, after putting all those allegations, you must also have a verification. The protest must be verified. Unsay pasabot ana? Pasabot, there must be an affidavit of the affiant stating therein that the affiant, katong protestant, has read and understand the protest and based on his personal knowledge and authentic records, the contentions therein or the allegations inside the protest are true and correct. No? Sakto og tinuod. Kay bawna na maabogado ni ana kung mong patabang mo sa abogado. No? Ikatulo, there must also have a certification of non-forum shopping. Pasabot ni ana nga mo certify ka nga wala ko ilaing gifailan ngun ani ngan hira sa BFP. Wala ilaing quasi-judicial, judicial or administrative authority or office nga gifailan ako ani si BFP lang. No. And ikaapat, you attach the certified true copies atong mga notice to correct violation ninyo or orders nga gi-issue ni Fire Marshal. No. These four requisites must be there, no? Dapat na ana tanan nga ra to constitute a valid protest. Otherwise, your protest will be dismissed outright. Meaning, bisag dili na basahon ni BFP ang kuan, basta makita ra niya wala toy certification of no forum shopping, wala dili siya verified, then the protest will be dismissed outright, no? Ngun ana na ang epekto ni ana. Now, ikaduha nga requisite nga procedure nga imong buhaton. After nimo na nakahimo na ka og valid protest, mungadto ka ana sa
station nga ning issue ana nga notice or order, no? Iningadto nimo sa station, mobayad ka og protest fee. Protest fee atong gibayad, ang gitawag ana, no? Pila man, no? According sa atong rule 12, nakabutang ngadto, ang amount sa protest fee is 500 pesos. It's 500 pesos, no? And mind you, kini nga protest fee is non-refundable. Meaning, bisag mapil, kung mapildi ka ni ani nga protest nimo, di na nin mo makuha. No, it's non-refundable. And ikatulo, dapat kining namangutay i-issue ani nga OR, official receipt ani nga protest, no? Ang protest fee. So kining OR imo nang i-attach ngadto sa imong protest. Maunay mag-prove nga to sa taas, higher authority, nga na-comply ni nimo nga requisite. No? Again, kung dili ni nimo mabuhat, kini protest fee, di ka kabayad sa protest fee, your protest will be dismissed outright. No need to read the protest itself. Tungod kay walay resibo naka-attach nga to, the protest will be dismissed outright. No? Now, naanakay protest, nga kumpleto sa tanang requisites, ning bayad na ka sa protest fee, unsa imong sunod buhaton? So the last step is to file the protest. Asa nimo ni file? As I've said earlier, depende kung issue ni kung kinsay ning or ning issue sa order. Mo file ka sa higher authority, either it's the provincial fire marshal, the district fire marshal, or sa office of the regional director. Now, na file na ang imong protest, unsay mahitabo karon? Now, it's the part of the BFP na. Now, si BFP ani, inigdawat na iyang protest, si concerned provincial fire marshal, district fire marshal, pwede ni siyang mo-require nga to ni city fire marshal or municipal fire marshal nga CFM, MFM, municipal fire marshal, isubmit nga re ang tanang dokumento nga ng labot ani nga protest. So, na ang mga inspection order, after inspection report, and other notices, no, o mga orders from the city fire marshal or municipal fire marshal concerned. Now, after receiving this, basahon na ni sa office of the provincial fire marshal, iyang i-resolve, and then he or she will resolve the case or the protest within 15 days from the receipt of the protest. Now, 15 days na resulta ay mong protesta. Ngayon na tayo mga questions, ani. Daghan-daghan ng mga questions, ani. Unsa may mga issues or concerns, ani nga protest. O, number one, ani. As I've said earlier, na tayo mga notice to comply, no, notice to correct violations. And kining administrative courses of action, gitagaan ka anig reglementary period, meaning certain number of days para ma-comply ni nimo. For example, notice to correct violation or notice to comply, gitagaan ka nag 15-day period na kung dili ni mo matuman or ma-comply ang gipangayo sa notice to correct violation, mag-penalty ka. So, nanay reglementary period. Now, the question there is, kung mo-protest ako, muhunong ba ito nga pagdagan ana nga period? No, the answer in general, no, in general is no. Dili automatic. Nga no, nakabutang nga to sa rule 14 nga it shall not in any way stop the running of the period. Now, is there an exception? Yes, there is an exception. Now, the exception is if the higher authority, for example si provincial fire marshal, mo issue og order stopping, addressed to the municipal or city fire marshal concerned, ordering him to stop the running of the period. So in that case, samtang nag-rule pa si provincial fire marshal kung sa protesta, katong period, wala pa to nagdagan, ni-stop to. So dili pa ka magka-penalty. Samtang di-resolve pa ni provincial fire marshal ang imong protesta. No? So, it is important, therefore, nga sa imong protesta, na ang ato'y prayer ni mo nga pending, for example, pending the resolution of this protest for the honorable office or the
office of the provincial fire marshal to cause the issuance of an order commanding or directing the city or municipal fire marshal concerned to stop the running of the period of the administrative courses of action. So yun ana na. Now, ikaduha nga question. Wala ning file og protesta si kliyente or ang establishment. So instead of filing a protest, ang iyang gibuhat ni establishment ni file og motion for reconsideration sa imong notice to correct violation or notice to comply. Or di baka ni file siya og motion nga ipa-extend niya ang period in complying the notice to correct violation. Na question, unsa may atong treatment ni aning ang mga motion? No? According to the IRR, ningon siya nga kining ang mga motions kuno imo na siyang i-treat as a form of a protest. So i-treat ni nimo mga motion for reconsideration o motion to for extension of time as a form of protest. No, unsa may pasabot, unsa may consequence nini? The consequence there is the provincial fire marshal must see to it na kining motion for reconsideration or motion for extension of time, it must comply, no, with the requisites of a valid protest. Katong ato nang mga na-discuss ganiha, no, dapat na ani verification, certificate of non-forum shopping, na ato nga mga allegations, na bayaran ang protest fee, no, kompleto na. Otherwise, it will be dismissed outright. It will not toll the running of the period, stop the running of the period. No. Third question, no. Nimprotesta ko. Pero pag abot ni PFM, gi-dismiss ang protest. Na-dismiss ang protest, no, wala gipaboran ni PFM ang ahong allegations. Wala na ba koy remedy? No, the answer is no, naa pa. Ang imong remedy is to file an appeal. No? Mo-appealar ka. Asa man ka mo-appealar? Sa higher office, which is the office of the regional director. No, kanus ang mga mo-appealar? The same, no? Within 5 days from receipt of the order dismissing your protest. No? Naaga po na bayaran nga appeal fee. No? Naaga po na bayaran. Now, we move forward. Naka-appeal na ka nga to ni regional director. However, gi-dismiss ni regional director yung appeal. Wala gi paboran. Now, what's the effect? No? As a rule, this order of the regional director is already final and executory. No, the regional director in the exercise of his appellate jurisdiction, kining mga order nga iyang i-issue, is already final and executory. So, naba na exception? No, I mean, let's go back, no? Kung final or executory man good, meaning you already exhausted, no, your administrative remedies. Na magkumutan na ka sa mga abogado, your next step is to go to the court, no? But as far as the BFP is concerned, your courses of action, the administrative courses of action, has already been exhausted. Human na. That's the general rule. Because the exception there is kung ang imong gi-appeal, ang subject sa imong appeal, is the closure of your establishment. For example, gi-close ang imong establishment ni BFP. No, ning apila ka, ning protest ka nga to ni PFM, gi-dismiss ni PFM ang imong protesta. Wa ka lang kontento, ning apila ka sa kuan, kining order ni PFM, ningadto kang regional director, gi-dismiss gihapon ni regional director imong appeal. Mudawat na lang baka nga close na imong establishment, wala na baka remedy? No, the answer is no. You can go to the national headquarters, BFP national headquarters, ngadto ni Chief BFP and up to the Department of Interior and Local Government. Si Secretary DLG ang final say ni ani, basta mo involved na og closure of establishments. No? So, I encourage everyone, especially sa atong mga kauban sa bumbero, to educate
educate the public regarding this protest. No, this is an important feature in our implementing rules and regulations, but this is one of those provisions nga least utilized, no? Either because wala kaibaw or maybe because wala kaibaw ang public nga existent ni nga provision. No? The effect there is, tungod kay wala kaibaw ang public, and we experience it in actual scenario, no? Tungod kay wala kaibaw ang public on the existence of this protest, the usual remedy of the public or the client is to file a case against the BFP personnel. Mo-file siya case against ni fire safety inspector, mo-file siya case against ni city or municipal fire marshal, mo-file og administrative case. No? Then we investigated. Gimbestigahan na mo. Ngano ni file man ka case? Okay, sayop ang response kay wa ko kauyon sa iyang order, sa iyang notice. So nangutana mi deeper, unsa man day ni ma'am kanang unsa man day imong gireklamo ani ang tao mismo, ang personal mismo sa BFP or ang iyang action? Nuwa ang tubag kasagaran, nuwa man kuy, wa man kuy intention filean og kaso ning personnel, wa man kuy intention nga file og kaso ning marshal or kanang inspector nila. Ang ako lang wa ko kauyon sa iyang assessment. Mano gusto kong mabalin ang iyang assessment para di na nimo issue og notice. No, the course of action taken by the clients are sayop, no? Mano gi-recommend na mo, ma'am, instead of filing a administrative case, mas maayo nga mo file ka og protest. So i-guide na namo ang mga kliyente, ang mga complainants ana to instead file a protest. Okay? Through this protest, ma-resolve itong ilang concerns. So, I encourage, no? I encourage also our fellow firefighters on the ground, no? To educate the public regarding the existence of this aspect in our IRR pertaining protest. So, I think that's all for this episode, and see you again next around, no? In our in this segment of the BFP TV Bombero 7, which is the Lex Bombero 7. Mayong adlaw sa tanan. Wala, yung kabawa na. Basig na na dito sa, kung ano, papakits. Papakits? Oo, ano. Wala, huh? Arbo mo, pero dili ba na siya pagkauna, no? Saan na? Dari sa may, kuan ba? Sa may Atlantis, bito mo? Atlantis, sa Liloan, gabo na. Doon, nara dahil, oh my. Kasi mga baligyan na lang, mga putok-batok. Wala, murag na siguro, wow. Wala. Wala di ko kay bawa ng ginawa. Kapag katulang takong ba na, ay na siya, oh. Alay, dinidong ba? Muta, kanin noon. Alay, aray! Wala, good sir. Wala. Wala din po kay Bao. Masama kay Bao? Ano? Masaman, kuya? Masaman, naman. Kuya? Dadog hand. Ginigaw man, kuya? Eh, mouth to mouth. Oh! Aton, kaibaw ba ka sa unsa ang Basic Life Support or CPR? Tara, ato na hisgutan sa Octa Knows. Do you know? No, no, no!
ang CPR. Sir! Kanila kayo victim kay... No balls, no breathing! Pero... Nagsigaw ang mata! Ha? Nagsigaw ang mata? Oo! Oh, masigaw ang mata! Ha? Uy! Luma! Ha? Hindi matao ka na ito, buddy. Copy ba din na 3-in-1? Hello! Kamustitos ka! Thank you! Manda mga bagay sa mga blueberry o chest cake. Ano ito sa pochero? Binisaya rin. Yes. Breakfast ganin no. Ay, busog din ka. So, saan may plano na to
ani buddy? Buddy, loog na sa tanong. Another day to loog na sa buddy. Yes, oh, of course. Sun is shining, buddy. Yes. So, sa pa may itong gawin. Ano namang laag ka? Ay, ay, lagi pang una lagi. Look, mura lagi ng portal. Si, asan nga lugar? Mura opisina lagi na ipad. Ako pa din. Ang opisina. Liloan Fire Station. Uy, Fire Station eh. Welcome to Liloan Fire Station. Ano na rin ito, Fire Station. Live, love, Liloan. Ako rin si Senior Inspector Shuji Imendaros, na designated ng Municipal Fire Marshal ini sa Liloan Fire Station. Ang kining Liloan ay alang sa kahibalo sa tanan. Mao kini siya ang usa ka first class municipality nga gibanabana nga may gilay-on nga 19.8 ka kilometro gikan sa Introducing the brand new design. New look, stay fire safe with our mobile app. Easy access to provinces, district. Miss. Thank you. The buddy. Madigan ko ng blueberry. Blueberry ko ta sir, bandik sir sir sir. Ato na ta sa cheesecake, buddy. Nalang di mata ko, di mata ko kadato, buddy. Kapi buddy ni 3 in 1. Thank you. Ganda mga bagay sa mga blueberry o chest cake. Ano ito sa pochero? Binisaya rin. Yes. Ugan ako mali na may asis breakfast ganino eh. Ay, busog dyan, Eka. So, saan na may plano na to, ani buddy? Buddy, loog na sa tanong. Another day to loog na sa buddy. Yes, oh, of course. Sun is shining, buddy. Yes. So, saan pa may itong gawin? Ano mang laag ka? Ay, lagi pang una lagi. Look, mura lagi ng portal. Si, asan nga lugar? Mura ko pisina lagi na ipad. Ako pa din. Opisina. Liloan Fire Station eh. Uy, Fire Station eh. Welcome to Liloan Fire Station. Ano na rin ito, Fire Station. Live, love, Liloan. Ako rin si Senior Inspector Shuji Imendaros, na designated ng Municipal Fire Marshal ini sa Liloan Fire Station. Ang kining Liloan ay alang sa kahibalo sa tanan. Mao kini siya ang usa ka first class municipality nga gibanabana nga may gilay-on nga 19.8 ka kilometro gikan sa atong dakbayan sa Sugbo. Sa pagkakaron aduna kitay 15 ka BFP personnel nga gibutang dinhi sa municipality sa Liloan. To be exact, no, based on my orders nga nadawat bago ko ni transfer dinhi from December 14, 2021, mga usa ka tuig, 7 ka buwan o 22 ka adlaw, to be exact today. Yes, ma'am, no. Speaking of challenges, no, akong mga natagbuan sa pagka-assign ako dun eh. Doon natay ubay-ubay po. Susama na lamang sa kining ato ang gagmay kay ng mga dalan nga ako nakita sa diyang nag-conduct ako dere og hazard mapping. Labi na sa mga interior barangays nga in which amo nang gi-consider nga problema gyud ko mo respondi may mga emergency diha sa mga interiors. Ikaduha, doon na po sa tayo ubay-ubay ng mga barangays din rin nga though na-trained na sila sa ito ang pag-responde isip itong auxiliary pero wala pag yun na to kayo ma-inculcate sa ilahang mga nahuna ang commitment ba nga in the event doon ay emergency sa ilang respective nga mga area of responsibility
mutabang gyud ayon sila sa ato ang kabumbiruhan. Og ikatulo pa gyud ako ning ipuno, doon na puntay mga pipila ka mga dagko nga mga industrial and storage nga mga establishments nga wala pa gyud kaayo sila makakomply sa ato ang mga fire safety nga mga requirement including ato mga fire pro nga water-based system o mga automatic FDAS sa rason nga ilang gipaabot diri nato sa atong opisina nga budget nga consideration kay bag-o silang nagian og sa dako nga pandemya nga wala gyud sila production nya na tiwasan pa gyud atong milabay nga bagyo nga si Odette. To sum up it all sa tanan natong gihimo no, basically we have the close coordination with the local government and atong gikaskid ang tanan nato nga mga naisgutan nito kung saon pangtubag ang mao nga challenges ngadto na pod sa nakalain-lain nga mga private establishment, private sectors nga diin ato sang na nabati ang dako kay na suporta para ato kining ma-encounter ang tanan ma-put into place gyud. Basically nahog man ni siya og kanang uniform ni sa uban ng mga station but sa ako lang yun din nga gihimo sa liloan nga ma-put into place niya atong yun silang ma-implemented. Labi na yun kini bitawang proper bitawang personnel shifting turnover yun kay aron makita na to unsa man ang ilahang nasugdan ng mga activities and other undertakings mapasa yun sa incoming ma-continue para makakuha yun na to unsa yun ang output na to niya ng particular nga kalihokan. Second kanang kini atong pagpanglimpyo no kay usara man sa atong i-considerar na hazard diha sa atong fire kanang in orderliness pataka lang pamutang sa mga unnecessary nga mga fire hazard nga mga contents so do na gyud tay rutinary nga EOR cleaning sa matag personnel nato kada shifting and also part of our best practices we see to it that all of our personnel kung doon natin mga clients nga muabot sa ato ang buhatan, ato yun mapakita nila ang kanagyong courtesy and politeness in dealing customer with service. The yes, customer service, ma'am. Nakita na to ano, nga sa atong ibuhat, na the more na to nga na nabati ang tingog sa ato ang komunidad sa Liloan nga kanang every time ito muari sila dire kanang gasmile na silang daan, wala pa nga sila kasulti sila ang tuyo, pero kanang instead nga sila murag bugat ang ilang unahuna kay sa kahon ra ba ni among opisina layo baktason from the main nga municipal nga building kanang happy sila bisan sa kalisod sa ilang gi anhi na tuyoon in town mi kayo kay temporary pabian ni amo karong fire office ngadto no sa ato mga kauban sa buhat sa Bureau of Fire Protection dili lamang din sa ko ang mga personnel sa Liloan sa tanan atong kaubanan sa BFP especially sa Region 7 ato lang yun nga ipadayon atong ipakita sa katauhan kita sincero sa ato ang pagpanrebisyo labi na kung mo align kini sa atong mandato the saving of life and property and also of course educating them as to the hazard of all the shall we say sa ato ang mga conditions, hazard conditions and hazard operations sa atong area. Ato ipadayon niya, gawas pa niya na kinipagyod ang pag-deal sa ato ang mga stakeholders, mga constituents nga at least makita nila nga they are all welcome whatever their needs sa ato ang fire department. O nga to sa ato ang komunidad, again, the same nga muling kragya po na isa ko ang guidance nga to sa ato mga kaubanan sa Bureau of Protection na they will not be hesitate to come to our office because all of our personnel are very friendly, customer friendly, accommodating. Yes, yeah, kanang expect the guidance and assistance na sila mahatag yun ang serbisyo nga ilang ikinahanglan sa atong departamento. Daghan sa kayong salamat ma'am sa inyong pagbisita din sa Liloan Fire Station. And once again, no? Live love Liloan. Og naa naman jud kita sa Liloan, atong suruyon ang mga maanindot nga tourist spots nga makita dinhi. Tungod sa mga lilo o whirlpools nga makita sa mga baybayon niini sa kaniadtong panahon, gitawag kining Liloan o ang lugar kung asa naay mga lilo. Ding-dong, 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 ding-dong
First stop, Titay's. Mao kini ang pinakakaraang bakery sa isla sa Sugbo. Nagsugod ang istorya sa Titay's ni adto pang 1900s kung diin si Margarita Titay Frasco manghatag sa iyang mga hinimong biscuits sa mga customers nga mopalit sa iyang tindahan. Iparis kini niya og hatag kung adunay magpalit og soft drinks nga maupoy mogiya sa uban nga mopalit sa iyang tindahan. Sa kadugayan, gitawag kini nga mga biscuit nga roskilius gikan sa word nga roska o ring sa Spanish. Walang hindi ka gina. There is no roskilius, buddy. Ito po ang kanon. Sir Doc, asko. Buddy, oma, maulag yun siya kung gina. Hindi po inaamag, kurason good. Hindi, lagi ang katong kurason good. Ang heart nga katong roskilius. Una, siya mag-gabi na sa lagi mo good. Hindi ka na lagi siya mo original. Awa, Margarita, Titay. Hi, ma'am. Good morning. Ay, good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Kanang, ma'am, na-curious lang, may ka na. Kasi siya gahi mo, aning, kasi founder aning Titay's, ma'am, si Mama Asun or si Mama Titoy? Ang founder jud aning ato ang Roskilius Classic is si Mama Titay jud siya. Siya jud atong founder diri sa Titay's. Titay's. Oo, muna gitawag siya og Titay's. Titay's. Ang pinugay na, no? 1907? Yes, ma'am. 1907. So, 2023 minus 1907. Let's do mathematics. 116 years. Years. 116 years. Yes, ma'am. 116 years. Yes, ma'am. This is the process of how we make our Roskilius Classic. So first is get a flour, then a small amount of butter. After that, mix. Dakong building nga nasa kong atubangan. So, baka din si building, a lighting tower, magud na. Ay, lighting tower din. Pong muna sa amo, ugod. Matanap lighting tower na, gikuha na ni Governor General Howard. Yeah. Bright, kaya kong body. Tanaw, hindi ka ha. Sige, kunubi. Sa tuig 1904, gitukod ang parola sa Liloan aron maghatag og kahayag sa kadagatan og baybayon alang sa mga mangingisda. Ang parola binisayang termino alang sa lighthouse. Kini nailhan sab nga Bagay Point Lighthouse. Kung ganahan mo quick escape from the city life, nindot dinhi mag-chill out with friends and family. Ang lighthouse nimutang sa Katarman Liloan tapad sa high-end Ayala Village nga Amara. Welcome to Liloan Golf Course! Ang Liloan Golf Course usa ka par 72 with 18 holes course nga makit-an sa San Roque, Liloan, Cebu. So ma'am, pinanaka ka years ng trabaho during ma'am sa Liloan Golf, ma'am? Sa Duros Hotels, jud ko gikan, ma'am. So, I started working at Duros Hotels last December 2022. And then, reassigned ko diri, ma'am, pag June 6 this year only. So, ang tag-iya sa hotel o ang diri sa Liloan Golf, ma'am, kay same lang? Yes, ma'am. Kanusa nina-establish ang Liloan Golf, ma'am? December 2022, nag-officially open, ma'am. 9 holes pa to siya. Then, karon we are opening 18 holes pag May 2023. Okay, yes. So, hectares, ma'am. This is 67 hectares. Grabe ha. So ma'am, same ba rin siya sa katong other na golf courses, ma'am, nga by members only nga makaduwa lang diri or unsay imong other, ma'am, sa Liloan Golf, ma'am? Actually, we're open to the public. So we have kanang tulo ka rates. So we're open to locals. Nga naabot ay another rate for mga foreign residents and mga foreign tourists. So, asam ta nabilong ta di? Locals. Sa local. Sa foreign. Ma'am, also ba ang mga facilities na ma-offer aning Liloan Golf, ma'am, aside sa golf?
Yeah, so we have the clubhouse, so we can hold events and meetings, mga inana, ma'am. And then we have the locker room. We also have sauna and ganang massage chair. Ma'am, na free apod use eh. For players. Ah. So like for example, ma'am, kanang like beginners pa like na mo ay samuan nga mo guide. Yes, ma'am. We have a driving range, so para na siya sa mga beginners o kato mga interested gani sa golf. So for the meantime, under construction pa man ang ato ang new nga driving range located beside One Tectona Hotel. Last stop sa atong Liloan Adventure, ang Papakits Marina and Fishing Lagoon. Kung nangita mo weekend trip nga full of activities, perfect ni nga spot para ninyo. First activity nga pwede ninyo matry ang ilang 800 meter ride zipline, og naapod sila ay Kadlong's Jungle diin na ay pirate swing, wire walk, shaking, hanging, and wood bridge. Pwede po't ka din mag-wall climbing o musakay o ATV o boat. Pwede po't ka mag-ala Disney Princess diri o mo-avail sa ilang horseback riding o ma-amaze sa ilang aviary. Dili lamang ka na, aduna po sila swimming pool o restaurant na pwede ikaw mismo ang mangisda para imong ipaluto. Sir, unsa imong position diri sa Papakits, sir? Ma-maintenance, ma'am, sa activities tanan. Dugay na sa diri nagtrabaho, sir, sa Papakits? 13 na katoy. 13 years? Uy, dugay-dugay na po ito. So, sir, different nga, like, activities is different po siya o kuan? Or rate? Namoy, like, package? Namoy package, ma'am, 799 ka sa karon. Sa inclusion, anang 799, sir? Skybike, zipline, hanging bridge, stress wall, o kayak, ma'am. Ah, so horse. O horse, bali, unom. Pero, unsa di operating hours niya? Open ang 8 to 5 ang gawin, ma'am. Every day na, sir? Oo, ma'am. Monday to Sunday, 8 to 5. Okay, go. Okay, go. Again? I'm flying here? Buddy! Og diri natapos ang ikasiyam na episode sa Boom Biyahero para sa BFP TV Bombero 7, kini si FO2 Jessa S. Romano, inubana ni FO2 Christian Bay Abarquez. Daghang salamat! Mayong adlaw pag-usab, Region 7. So ato nakita partner no, ang nagkalainlaing kanindot sa palibot sa Liloan, partner. Yes, partner. But before anak partner, salamat di ay ni Attorney Bunyel sa atong Lex Bombero. Mm-hmm. And tinood ka partner no ang Liloan, daghan jud kayo siyang nindot nga tourist spots. Mm-hmm. Og nindot jud kayo ang probinsya sa Subo nato, partner. Daghan jud kay kasuruyan. And partner, naa pa ba kay ikapuno sa mga talaon-awon sa Liloan? Yes, partner. I na-amaze jugo sa kanang sengara na sa tagbog nga kuan. Asa yung pinakaganahan ato, partner? Gusto ko makadtog Papakits, partner. We try ang ilang mga activities dito. Oh, daghan kay pag nga to, partner, na ay fishing, pwede ka. Nakatry na ka horse riding. Yes, partner. Kauban sa kung mga kauban sa trabaho, partner. So, o karon di ay atong i-greet di ay partner ang atong mga live viewers. Salamat sa pagkuyog kanamo sa ikasyam nga episode sa BFP-TV diri sa Central Visayas. Again, ayaw ninyo kalimti ang question nga itong i-flash sa screen. So sa atong Regional Director, Chief Superintendent Roberto M. Hinabe o iyang mga katubang sa iyang panerbisyong publiko sa kinatibukang rehiyon. Good afternoon, sir. O ako po i-greet ang among City Fire Marshal sa Cebu City, Superintendent Rinaldo D. Inok. O sa tanang mga City and Municipal Fire Marshal, maayong hapon kaninyo, sir. Sa tanang mga provincial o district fire marshal, good afternoon, sir. Og salamat sa inyong suporta sa mga kagalaan o kaprintihan. Salamat usab sa walay puas nga pagsuporta. Okay, hantod sa sunod na episode sa BFP-TV, mag-amping kita kanunay. Yes, sa ngalan sa kinatibukang puwersa sa Bureau of Fire Protection Region 7, kini sa FO1 Faith Nailon og FO1 Napoleon Tani Jr. Alang sa BFP-TV, saving lives and properties, building fire-safe communities of tomorrow.
DFPTV would like to thank Superintendent Manases G. Bautista, Provincial Fire Marshal, Cebu Province. Superintendent Rinaldo D. Enoch, Cebu City Fire Station. Inspector Archie Custudio, Argao Fire Station. Superintendent Tito Purgatorio, Lapu-Lapu City Fire District. Senior Inspector Shuji M. Mendaros, Liluan Fire Station. Senior Inspector Attorney Sir Franz A. Buniel, Liluan Golf and Leisure Estates. Birds Without Wings Travel and Tours, call 0977-805-0330. At Z Digital Printing Services, for printing needs, call 0991-933-7401. Ang usok at apoy kaibigan, tawagin mo ako. Kaming mga bumbero ang magliligtas sa inyo. Laging handang tumulong sa bawat Pilipino. Ang aral na natutunan, huwag kalimutan kaibigan. Sa pagkuksan ng apoy, ikaw at ako, sama-sama tayo. Ibigan, tawagin mo ako. Kaming mga bumbero ang magliligtas sa iyo. Laging handang tumulong sa bawat the views and